Nakuhaan og video ang pag-aresto sa usa ka high-value target nga suspect aton sa buybust operation sa Polomolok, South Cotabato. Kapin 3.7 million pesos sa gituohang shabu nasakmit sa otoridad. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa front seat niining sakyanan, makita sa gawas ang duha ka mga lalaki nga nagbarog tapad sa usa ka motorsiklo sa daplin sa dalan sa barangay Siluway 8, Polomolok South, Cotabato, Huwebes sa kadlawon. Mga posture buyer di ay kini sa PNP nga naghulat nga moabot sa ilang katransaksyon nga mamaligyaay og droga. Taod-taod, dunay motorsiklo nga miabot og minaog ang angkas samtang milarga na ang rider. Ang nanaog nga lalaki gitagad sa duha ka posture buyer nga naghulat og diyang pahumanay na ang transaksyon. Gilayon kining giduol sa mga operatiba sa Police Original Office 12, kauban ang PDEA 12 ug gipahapa ang maong lalaki og gipusasan. High value target di ay kini sa maong buybust operation. Matud sa PRO 12, muabot sa 550 ka gramo sa gituohang shabu ang nasakmit sa maong suspect nga dunay estimated market value nga 3.7 million pesos. Ang 48 anyos nga suspect nga residente sa barangay San Isidro, General Santos City, gikustodiya na sa Polomolok Municipal Police Station. Mag-atubang kini og kasong may paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ginasulayan pa kining makuhaan og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.